Duha ka mga lalaki ang nasikop sa Talisay City Police sa duha ka malaglahing barangay sa syudad atol sa ilang anti-drug operation ni adtong weekend. Mas subsub pa ang gihimo nga operasyon sa kapulisan batok niining mga mamaligyaay ug manggamitay og gidiling drogas, ilabi na ning holiday season. Kining duha mga street-level individual nga si alias Nante, 22 anyos. Nasakmitan og mukapin sa 2,000 pesos nga gidudahang shabu sa barangay Tabunog. Nasikop usab niadtong Disyembre 4 ang usa ka alias Court, 28 anyos, taga barangay San Roque, kinsa nasakmitan og kapin sa 3,000 pesos nga balor sa drogas. Gisubay karon sa Talisay City Police kung asa gikan ang mga illegal nga drogas sa duha. Samtang tukmang kaso ang napasaka na. Kapina sa duha ka buwan, sukad gitay og sa magnitude 6.9 nga linog ang Sugbo. Grabing naapektuhan ang northernmost Cebu, apan hangtod karon padayon ang kadaot tungod sa mga aftershocks. Atong sayran sa report ni Fem Dumabo. Nakaangkod og partial damage kining usa ka panimay sa sitio Sandayong Barangay Liki sa lungsod sa Sugod. Human nga ni dahili kini mga dagkong batog yuta padung sa ilang panimay nitong Sabado sa buntag. Hinungdad nga mayong pagkaguba nining parte sa balay nga bag-uhay lang naayo human giguba sa bagyong Tino. Nadatugan sa nahugnong panimay ang mga sapot sa mga bata ubang gamit ug ang tinda unta nila nga house decor nga native ratan nga panginabuhian sa pamilya. Na adre. Buta ina to nalata dito. Worth ta ato ma'am. 5-4 order ta to. Awang gitawagan kay kuan basig masuko ba. Dugay na. Wa pa ginakuha na to insya okay ra nay. Insya man. Bago pa gining na ako man gid unta ma'am kay nakuan man para siya Magyutino. Matod pa sa pamilyang armamento nga human sa magnitude 6.9 nga linog niadtong September 30. Adunay nakita ang aliki sa mga bungtod sa ilang dapit. Mo hinungdan nga wala na sila magkatulugan sa maong panimay. Apan kun maadlawan sa ilang panimay sila mag-istaran tungod sa ilang panginabuhian. Nagsuka kuan ma'am kanon karong mga on. Din kabantay mami nay nagkuan na tagag-tagag gamay mo nang pag bantay na kong nay nga tagak na nidagan ko sa kung papa ma'am guwang naman din nagipamati. Mo nang ibiyaan ako akong gisukad. Nang gawas mi pag gawas na mo na dagko ng mga bato nga tagak. Ang mga sunod-sunod nga aftershocks ug pag-uwan may gitumbok nilang hinungdan sa rock slide. May na lang nga walay natalang na angol. Samtang nahugno kining pipila ka stall sa public market sa Barangay Gayran sa Bugos City. Matod sa mga nakakita nga nahitabo kini human sa laing kusog-kusog nga aftershock nitong Biyernes. Apan gipasabot sa Bugos City RRMO nga gipagubaan na sa dakbayan ang maong parte sa public market human masuta sa Office of the Building Official nga dili na kini haom ug luwas gamiton. Humantay uga sa 6.9 magnitude gilinog. Dili gyud to sa hinungdan sa aftershock. Before nag-aftershock, nagsige na sila back dito kay damage naman to siya. So, ila ra tong gitukuran, nya wala lang na nalibkas ang tukod pero gi-clear na to sa dagay. Nanamog na siya kanang caution tape. Gipabantayan nga walay makapaduol sa maong parte sa public market samtang gipaabot pa ang hingpit nga pagkaguba na niini. Oban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado. Fem Dumabok. Balitang Bisdak.